Good morning and happy Sabbath sa tanan. Nakuyawan ko mga kaigsunan kay ako man ay magkuan ani nagpakanta-kanta pug ko niya. Panday. So salamat kaayo sa ato nga mga kaigsunan nga naghalad sa ilang alawiton mga kaigsunan tungod nindot kaayo kay unsa to gikanta nila nakalimot pug ko unsa to gikanta nila. Ang mga kasakit ug kuan sa to gugma mao na nga karon kay gugma man mga kaigsunan atong bation ikaduhata nga kuano kaduhata nga Sabado karon sa June mao ni ang investment mga kaigsunan. Salamat pod kay sa mga naglantaw ron sa atong platform mga kaigsunan. Happy Sabbath sa tanan. Unya sa atong mga bisita. Happy Sabbath sab. Welcome mo tanan. No nindot kayo nga mga alawiton, mga kasakit. Mao ni magpalig-on sa atong pagtuo diha sa Ginoo mga kaigsunan. Tungod ana nahimo kini nga ang atong topic karon mao kini ang investment mga kaigsunan. No? Maayo kayo ang Ginoo tungod kay naghatag yun siya og panahon sa tibuok semana. Unya nagahin pod siya og usa ka adlaw nga pahulay nato mga kaigsunan. Ang uban siguro karon nang dili sila ganahan mo pahulay magsige na nagtrabaho. Nya ako ganahan ko magsige kog pahulay mga kaigsunan. Trabaho gamay nya pahulay dayon. No para di kay ta magasto. Ang atong gastuhon mao na lang ang pag sangyos mayong balita. Sige ta gunahuna ana mga kaigsunan. So mao ni ang akong topic karon ang naguluhan kini og pagpuhunan alang sa walay katapusang bahandi. Nindot kay kini makadungog bitaw ta mga kaigsunan og bahandi. Makaingon jud ko nga nindot kaayo nga natay bahandi nga di ta maghago. No kinahanglan gyud nga maghago ta. Mao ni ang atong uluhan sa ato nga promotion about sa tanan tan-aw nato ang ato nga unsay atong responsibilidad niining pagpakabuhi nato dinhi ibabaw sa kalibutan. Dirita aron sa paglig-on, pag-andam aron sa sa umalabot nato nga gituuhan nga Ginoo. No buhi kay atong Ginoo, di lang nato makita pero anaa sa atong mga kasing-kasing. Na nagyan siya pamuhunan og investment. Karong adlaw atong hisgutan ang usa ka importante nga pulong pamuhunan og investment sa kalibutan. O kaning investment sa kalibutan kasagaran kini nagpasabot og kwarta unya negosyo og salapi apan ang Ginoo mas lawom pa gyud ang iyang kahulugan sa pagpamuhunan. Naglakip kini sa atong puhunan sa abilidad, mga abilidad sa espiritual ug kinabuhi. Kahulugan sa paghuman sa paglakip niini sa atong panahon, abilidad sa espiritual ug kinabuhi, ang Ginoo nagtudlo kanato nga mahimong mga piniyalan o matinud-anon, tinugyanan sa tanang gihatag kanato sa matag adlaw mga kaigsunan. O unsaon nato paggamit ang atong mga gasa aron makapamuhunan kita dili lang alang sa kalibutan apan alang sa gingharian sa langit mga kaigsunan. Mao ni ang buot ipasabot diya sa tawhanon nga pagbati. Una mao niya mamuhunan og maayo sa matag kalibutanong bahandi. Mani ang Proverbio 21:20 nag-ingon, ang malamon magtigom og maayo apan ang buang-buang maggasto dayon. Kanina yung gastador buang-buang din.
Lisod kaayo dahil yung gastador ta, mahimot ang buang-buang, wa tay plano. Kinahanglan gyud planohon gyud. Aron nga, ang ato nga, kini nga pasabot kini nga, ang plano, o pag-andam, importante kaayo kini. No, ang Ginoo wala nagsupak sa bahandi apan supak siya sa pag-usik-usik sa ato nga salapi og pagkahulog. Mao ni mga kaigsunan, mao ni ang iyang tumong niini. Nya ingon siya dire praktikal nga tambag nag-ingon pag-budget og tarong. Kining mag-budget og tarong mga kaigsunan, likay ang walay huna-huna nga paggasto. Ning palitag kindi, ano ba na huna ng palit og kindi. Kuot dayon, mangayo atong anak, tagaan dayon. No? Mangayo og tambag sa og desisyon sa panalapi. Pagpili sa negosyo, investment, nga muhaom sa prinsipyos Diyos, mao ni ang uban, mag-invest dayon kana bitaw nga ato nga mga scam karon nga mga investment. No. Nindot kayo labi itong nakadungog ko atong kang Marcos nga investment. Muhatag lang kag 15,000 milyon na ang imong gayahin kung makaroon ako ba mag-loan ka ako no. Muna mga kaigsunan, ang sayon kayo. Pero wa ta kasayod sa unahan di ay magmahay da kay kalitrag kawala no dili ka kakubra dili nimo ma-withdraw kay kinahanglan kana nga bracket o kana nga kantidad mo abot siya ana adisir nimo makuan di ikaw pod nga gusto ka nga ma-withdraw pero magbutang na yung imo dayong butangan na yon mawala wa na ang GCash nimo no kaduha nag-ingon magpuhunan og isalig ang sagasa sa Ginoo. Ingon ang Lucas 19:11-22 nag-ingon kani nga parabulo mga kaigsunan naghisgot kini sa gipiyal sa Ginoo. No, kung atong basahon gikan sa 11:24 man niya 22 mo ni siya diha nga ang kadtong iyang gipantagaan nga sa talanton nga mana nga kadtong gihatagan siya napulo ni anak ko napulo unya ang kadtong 5 gitagaan po niya og 5 lisod kay ni mga kaigsunan ani tubo po siya 5 pero ang kadtong iyarang gitago wa gyud niya gihilabtan kay base unya og malugi wa siya nagkuan ba unsay gibuhat sa Ginoo ato gipatay siya mga kaigsunan lisod kay na no nga kita tagaan kay tagaan ta og kanang mga talento no pinaagi sa atong mga care group atong basihan ang atong mga care group mga kaigsunan nga usahay ang ang ato nga care group leader ug ang ato nga mga elders maglisod gyud mga kaigsunan tungod kay ang mga talento sa among nga gikan sakupan dili gyud nila magamit tungod sa kanang maulaw sila. Kinahanglan gyud nga kini nga mga talento ato gyud kundi ka kantigo mo istorya para sa ako di ko kantigo mo istorya ako na lang gyud mo istorya na lang jud ko. Kanya kundi ka kantigo mo kanta gyud kay aron kanang talento nga gihatag sa Ginoo magamit gyud na nimo makaigsunan. Kay katong gitagaan unya wala niya gigamit unsa may resulta pag abot sa Ginoo unya naarta nagita sa pagtuo makaigsunan salig kita sa Ginoo. Pero ang ato day mga talento, wa gyud nato. Talento sa negosyo. Mga talento tanan gihatag sa Ginoo wa gyud nakulang sa ato. No? Nindot kaayo nga kita niya na gyud ta sa tinud-anay, tinuod nga organisasyon, tinuod nga pagtulon-an sa Ginoo pero wala gyud nato di ay gamita ang ato nga mga talento. Maghilak ta ni mga kaigsuonan og pag-abot sa Ginoo. Pag-abot sa Ginoo wala gid kay gasa kun dili masuko ang Ginoo sa imo. Naa ka diha, naa na ka, naa na gid tanan unya ngano wa pa man gid nimo gamita. No? Ang resulta ato mga kaigsuonan
gipatay gid siya. No, base unya mahitabo na nato, no, pag-abot sa Ginoo. So nanginaot ko mga kaigsuonan nga atong nasabtan ang ato kung anong ni ata diri. Unya ingon siya mga pangutana para sa imong kaugalingon. Mangutana ta kung unsang giangayan ako, no? Ingon siya diri, unsaon man ang gasa o kahigayunan nga imong gitago kay nahadlok man. Nahadlok ka. Mahadlok gyud ka mo gamit. Ngano? Ngano mahadlok nga pareha ra man ta tawo? Mabitaw ako na sa una mga kaigsunan, mahadlok ko mo kanta. Dili mahadlok gyud ko mo kanta kanang kurug-kurug ko. Unya kanang sulo. Di gyud ko mo gamit og kanang minus 1 di ko mo gamit kay base unya di mamao ba ni chorus nako nya mao pa day. Mao na nga akong gi-practice sa mga kaigsunan. Praktison gyud nato nga magamit ta diha. No, ang Ginoo nagpaabot og bunga nga gihatag niya kanato dili lang sa pagpanalapi apan apil ang panahon kusog o kahanas sa mga talento o talent mga kaigsunan. No, nag-ingon siya sa ikatulo nag-ingon po siya magpuhunan alang sa walay katapusang bahandi. Ang Mateo 6:19 ug 21 ayaw ka mo pagtigom og bahandi dinis yuta at tiguma ang bahandi diha sa langit. No. Makaingon ta nga ang bahandi sa langit unsaon nato paghatod dito sa langit magtigom ta, no. Mao na ang giingon nako mga kaigsunan nga kanang anindot kay ni nga niabot diri sa ato nga church mga kaigsunan tungod kay nahimo ta nga matinud-anon diya sa paghalad og sa atong mga kapulo. Hinumdum ko mga kaigsunan sa una nga nag-uma pa min sa akong amahan. Ang iyang giinbis kay kuan ra man to kay di manamo gyud maingon nga ang isa ka hektarya di ginamo mahurot kay kulang kay maintenance mo nang manumano ra gyud mi. Oh nya ang amo nga nahimo kuan ra kanang 1/4 sa hektarya amot og nakahinumdum pa ba ni akong daddy. Murag wa na siya kanumdum hangtod karon. Unya karon mo na nga kumbati gyud mi ingon na siya. Kani nga luwang wala pa magupang tanom. Kani nga luwang ato ning invest. Oh, invest. Gi-invest dong kining kamuti tong atong kanto humay man to. Oh, kamutan ako pero ang katong gi-invest murag pasagdan invest bitaw na, no? Ginoo na bala kay invest man na. Oh, una nga. Oh, nindot yun noon ang iyang tubo pero ang katong wa gi-invest hapit na horot ilaga pero nakakuha gyapon mi. Pero ang katong gi-invest mga kaigsunan gihatod to diri sa misyon. Wala to namo gipagaling paghuman hatod amot kinsa nagon ato. Oh, nindot kayo. Nindot kayo kining invest mga kaigsunan. Ato mga anak atong invest. Pag-eskwela ka na, maniguro gid baya ta. Kita nga mga tao, maniguro gid ta nga kinahanglan nga mahimo tang hapsay, no? Nga gitudlo ni Hesus nga tinuod ang bahandi nga walay kwarta kundi sa pagserbisyo, paghatag o pagsangyaw sa ebanghelyo. Mao ni mga kaigsunan nga tanan gyud nato nga sa pana atong mga buhat pagmata invest na ta kay tinud-anay lang gibay wagi ato. Kung una-una ko mga kaigsunan di ko katug. No, gikan sa kuan ikaw katug labi na katong gihatagan ko ang kining care group nila kito. Nanginahanglan og kuan yun nga ikaw na lang sige na lang. Nindot ka ining tagaan ka, ganahan ko. Sa una di ko ganahan, magkonsumisyon ka na. Isa kasi tagaan na ka. Tagaan ka karon magkonsumisyon ko mga kaigsunan hangtod sa Sabado. Pag-abot Sabado makatulog nako. Pero karon di na kayo ko blaka gyapon ko. Pero mao na akong gikuan sa inyo mga kaigsunan, ako lang gyud mong padasingan niya. Kung mawala man gani ang atong care group leader, kung naman ginay mga lakaw emergency di ba? Kita nga mga membro maningkamot ta nga para gyud nga diha makabarog ta kung wala kita magsalig ta permi luoy kayo.
No, luoy kaayo ang imong kuan kay tuwa pa sa to. Kining bukid noon uli kay YK group leader. O, kanang kuan kamo mo kuan. No, nag-ingon ang Ginoo nga tudluan ta. Nya kita pod nga gitudluan kinahanglan gyud nga maminaw kita. Ay uban gyud bitaw mga kaigsunan dili na ingon nga pagpangigo ha. Ang ako lang gyud ba nga kinahanglan karon na gyud no sa kadugayon nato nga panerbisyo o pag sana sige tag simba muingkod na gyud ta diha pag group muingkod na gyud ta mukantara ta o Panginoon ampo wala tayo na una nga ako sa una pag yun nga o kinsay opening prayer mo ko makaigsunan kay base ako ingnon nga ikaw may kuan opening. Pero karon ako ni ipadasig sa inyo mga kaigsunan nga i-invest na to atong kagalingon sa Ginoo. Kinahanglan ang atong mga talento. Naman tayo ba nabutay tiil no pwede ta muluhod. Kana nga mga talento mga kaigsunan. Dili nato na sayangan. Samtang buhi pa ta. Nagpaabot tas Ginoo. Samtang nagpaabot tas Ginoo, palig-unay ni. No, kining dili ta moingon nga lig-on na gyud ko kay pila nako ka dekada nagpangalagad sa Ginoo, dili na mao mga kaigsunan. Kay ang tao damor siya nga nagpalig-on, damor pud ang mga kasakit mga kaigsunan. Ato gina siya nga hinumduman. Pero pagdagma pamapadayon ayo yung pagdagma nimo ngangasa ka kay magtabang di na mao no mani makaigsunan no ato sa dili pag kumukuan mga kaigsunan mo ni ang giingon sa Ginoo nga ang Ginoo dili gusto nga mabuhi ka komportable gusto siya nga malungtaron ka sa tanang aspetos kinabuhi no di ta gusto masakit ang Ginoo di pud gusto masakit pero kita gusto pud ta masakit no abi na moabot ang panahon nga ang sakit makabalo jud ka pag abot sa Sabado daghan kag sakit mao na nga ato yung lig-onon o invest dili lang dia sa kwarta kundi ang atong kagalingon atong invest dia sa Ginoo no mao ni ang kuan pamalandungan nato mga kaigsunan usay imong gi-invest karon ang imong kinabuhi nahimong kapuslanan ba ang imong abilidad sa Ginoo mo ni ang mga pangutana pamalandong nato ni mga kaigsunan nagandam ka ba og bahandi alang sa langit mo ni nga dili ginato limtan mga kaigsunan nas kanunay moingon ta nga Ginoo wala pero nara siya sa tago nagyon siya nga nara ko sa tago nagtan-aw sa inyo so nining kabuntagon mga kaigsunan duol kay ni ang ako duol kay ni ang ako nga pakipahat kaninyo apan importante kini alang kanato mga kaigsunan salamat kayo niini nga kabuntagon og sa kanunay maglaom kita sa Ginoo ang Dios magapanaling kanatong tanan.